Asa way portahan sa likod. Nangaudtuhan kay di ka nang umpra. Sigarilyo ni mo ba eh. Oh, bye. Sige na, guys. Lovely nyo ba, guys? Wow. Tuklod ba ba? Tabag diskarga. Shh. Pusing ako sa katon. Ha? Pusing. Sa katon lang. Sa tanggilan. Eh. Oo, atong gamiton. Mama, wala kita lang. Nasabaan gid. Kaya yana ba yana? Shh. Ay, Papa Sound. Palunga Sound. Palunga. Palunga Sound. Palunga ba? Palunga Sound ba? Sound! Palunga Sound. Uy, bugat anak rin. Eh, betul. Palunga Sound. Mga alaway. Daghang kay backups tiyo. Tiyo Bador pa daghang kay backup. Ay busdak ng katol ha kay mga bali. Guys. Ano guys? Ako yung mga alalay guys. Ngaon sa den mo Lord. Ngayon, ngayon, nagpapalitan na yung labong ng pagkaon nun. Pero na short magka-scan on na. Mura magmay. Sila kag may bukad dito. Kaimat. Grabe dar daog man sa kagalon niya. Grabe dar sa kagalon daog man. Bundak na yan. Wan dito sulod, dito sulod. Kay wala stock. Ay kanang apiki na bagay usar ka po. Ayaw na lang ginaog nang nawal na sulod nay. Kanang wala sulod. Ay, tara, kang kando yo. O, may sulod rens. Dire na tagak ko. Na may package lagi. Ikas na kasing lock. Tagak. Ta. Ano guys? Ako rin, bigyan nyo. Ano rin? Parang mahatag naman na 70, bigyan mo 100. O, 80. 100 yun. Naikuan ana na. Nay stick glue ani na nayabugur. Pintil pin. Ni pintil pin sa dalan. Pila. Nalaw na yabog gari lalo. Lah, akong sanina be, putang dire. Kinumpra ni Tiyo Bador. Mga rin sa mi.
Dara. Luto. Abot man dayang price gas direct deliver ba? Pwede mo kami mo ka? Lasok ko. Makakain. Sige na, mang-arrange na ta. Pagkaon na, Lord! Lord! Tay karon dito pagkaon na. Tay plato di limpyo man ang plato. Mga badi-badi ni Tio Bador. Sakay na, Lord. Sakay, Lord. Nge. Medyo mo no. Uy, bakit ni sanan nga mag Ano balo na naman? nangatawa ito na maligay price gas. Na-deliver na sa Rosa? Sa. Ay sadur, ay sadur. Ay, sumpah. Plaster. Tanawa lagi dito na plaster pa sila. Agad. Ano. Ano guys, mga hundred. Oh. Kaya na kayo nakapalit ng kwan. Parang ito. Tara, mataga ka rin. Tara. Silain ba? Silain. Mana guys? Aku mga guys. Upalit ako buti ba si Basing? Pwede ta. Muna guys, dili mo sa mamay no? Mamay. Kung kita to magpagwapa, na director, no? Director, ako may artista, guys, mga guys. Muna guys, biligyan ni mamay guys. PM lang mo guys, muna pinakada kong wholesaler, ba? Kasing wholesaler. Muritir kayo pong sir guys. Beauty Wise. Parang karton guys. Napurma kayo pong tao guys. Guwapa kayo guys. Tao guys.